Kina kong problema bahin ni sa kong bana nga ambot wa jud kong kasabot ani niya. Hambugiro ba ni siya o ulog-ulugan lang gyud. Pero ara niya gyud masabtan ang sugilanon no. Ingnon ko ani sa pagsugod ang akong sugilanon ha. Di maamin ng damdamin na ngayon wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin ay maya. Carla! Day, nay, na ako sa kusina, nay. Nagluto kag sudan para pamahaw na? Ay, para paniud to na ni, nay. Ngano di ay, nay? Ay nangita magu si Dadoy si Mombana. Asa despidot. Na, ambot na ng tawanan, nay, uy. Mura man nag-magician. Kalit lang kawagtang. Mukalit lang sagtunga. Now you see, now you don't pa na siya, nay. Unsa ba yan ang tawhan na... Unsa man day tuyo ni dadoy, nay? Ambot lang. Wa masab siya magsulti. Basta kay nangutan na rato siya. Ug naa ba si Pidot Dennis Bae? Ay na, pasagdiin na lang na sila, nay, uy. Ay, ni kaon na ka? Kaon na nga ri. Ay sige lang, unyara ko. Sige. Balik lang ko nga to sindahan kay wara bay gabantay dito. Ay, ikaw lang sa'y bahala sindahan na ya. Kay magluto ka kung daan og sudan para sa paniud to. O gutumon ka, kaon lang unya. Ari na diri ha. Ayo! Ayo! Unsay ato? Nakaitlog nang. Unsa? Ingon ko na, baka itlog. Wa ko itlog, tutoy ra. Sa man tutoy ka? Ayaw lang nang. O ngano dili man ka? Basi expire na na imong gatas. Taho tanaong ka. Pagtarong ha. Hoy animal. Ay ikaw manggudi ay ni piduta ka. Hanggang Abi mo na disnaong ni ako mo. tao, si Carla mo ay nagbantay na iba. Ikaw mo ganyan na. Asam ni si Carla na ha? Tuwa tao tos kusina. Nagluto para sa paniud to. Ikaw, si kabalaglaag, eh. Tapangit akong tong masawa dito, Ay, Pidot. naunsab sa kanayon. Iba, biya ka nga kini akong profile. Dili ni para pangkusina. Ah, para asa din na? Sa mana para pang Facebook? Ha? May blood sa tayon ka na yun. Naunsa Na. kay blood ba ni mo? Mura sa kag na monetize, kagwa nga ka. Mabitaw na wapag yung commonetize, may swildo. Ay, nay, nagili mangita na ko yung natugo. Importante ang tuyo. Bawat talag, kung sa ako mata. Nagkahilas ba yan ni mo? Ingon ana na lang yung kaka-importante, Pidot. Pahuwaton gini mo mangita ni mo kung kano sa ka mamata. Kanindot ka anog, di ka na lang mamata. Simba ko yun ay probida. Sige na matug na ko. Pidot. Pidot. Mata ba? Bangon sa ba? Pidot. Matug pa to eh. Mata, bangon sa diha. Piduta ka. Sa mukha, oy. Bangon tamarong karon. Bangon sa diha ba? Unsa man? Ikay kabantay sindahan gapon? Ano man? Nganong daghan ang nangawa sa atong tinda. Pero wa kay halin. Unsa rin binuangay mo? Di ba akong binuang ko? Sa di binuang? Nganong lengon ini man eh? Asam na yung halin? Ipangutang man. Unsa? Sige, pangutang ba? Nahurot atong tinda taon kay ipangutang. Bugin din nabilin. Napa man dito yung nabilin gamay, no? Tinuo ko ni mo, Pidot. Nganong imo magipautang? Unsa ba ikumpra na to iniron, ha? Hanggaw ka, ha? Di ba giingnan ta ka nga di lang sa tabagpautang kay bag-o pa tong tindahan wa tay ikabali kung ipautang nato unya karon unsa naman eh. Dahil ko ang kining maluoy sa gutang. Kaya ang ilang mga anak taon, wap ako ni kaon. Kung sa ko ni may tabo sila mga anak, makonsensya ang ko. Kaya anong buwan man na to pautang nga ha, di ba? O nga, agi Kristiyanos ta. Ay, pautang lang na ako. Gipakita na ko ang akong pakigdait sa akong sigataw. Pidot kay ni Buntok-on, oy, kamay gid ni mong Dahil di ka maluoy sa mga bata, may kaon. way problema ng kaluoy. Pero dili tanan nga imo nalang ibutang sa kaluoy, kay ang mahitabo, kita ang makaluluoy. Hey, Carl.
maluoy mo taon ko. Hindi ba ako ka dali kita maluoy magiluyon kita ang pagkatao. Hilabya, magiluyos imong kagaral. Oh, maybe da. Sumako sa nahitabo. Katong dito tas probinsya, naay miduol nimo na ngayog tabang. Wa nimo sukit-sukita, ni diretso na kaghatag. Unsay resulta ha? Wa na hinuoy plite, wala tay plite sa balhabal. Unya usa binahitabo, naglakaw na lang ta kay wa tay ikaplite sa balhabal. Unya samtang naglakaw ta, naagian ta to na nga nimog tabang, nagsakay pag move it. Unya kita, naglakaw ta. Tanawa, gahalhal ka lang yun, uy. Pasag di lang to sila na. Hilabya? Bisami. Bisame! Bantay ka lang ha. Pagitag ikakumpra ron ha, nahawa ng atong tindahan tungod ni mong hanggawa ka. Unya kita na'y way, huy, wala tay kanon ini. Makautang ta nila ini, ha? Day. Ay lang ka wala ka, day. Ako rin bala. Just leave it to me. Leave it to miss imong kagaral. Pangitag ikakumpra ha, pangitaig yun nagpaagig yun. Gisapot kog may sa kumbana oy kay hapit gihurot og pautang ang among tinda. Nayapag gyud kay kanahan. Mao to sukad adto, aw gipanid-an ko lang gyud ang akong bana kay nagduda ko ini nga mga lihok. Unya, Maayo! Maayo, Noy! Ay. Noy, Deds! Noy, Peds! Wala, uy, gupuha mo din mo ron, Noy, Pidot, uy! Sus, Noy, ayaw gitaw pagsesaya sa gawas, Noy, ha? Kay delikado ka, ayaw. Gwapo ko. Nagtuwad ko. Yung gupuhan ka. Nagtuwad ko. Kinara ba yung bagong ordinansa karon? Mausa. Nga, bawal ang mga gwapo nga magsuri-suri sa karsada. Gatuwad lagi ko. Din niya akong naong o tanawa. Ako din ang naong. O Wala, gatuwad uy, ko. imong nawag, imong lubot, Noy, parihara, gwapo. Mang ikaw, Noy, ayaw gitaw kumpiyansa og suri-suri sa gawas, ha? Kay pasig madakpan ka. Bida. Alagi. Sure niya. Uy, kulapo. Lag- Ay, kulapo. Kulasa day. Lagi, Noy. May gani kay kaming mga gwapa, wa bawili. Uy, wak mo ba, Willie? Oo, kami bawali O ba? lagi, ampere kaya da. Ha? Anong kami raman taon ang giukihan niya. Kamu na noon. Kami mo bawalan niya. Kamu, makasuri-suroy mo. Meda. Aw, ikaw, ganahan ka, mong gawas, madakpan yung ka. Na istoryahay noon. Mo gani. Naiusa sa ni about. Oh, na si Piolo, oh. Si Piolo. Mayo, Oo. may pidot. Ikaw di gabantay ros tindahan? Ay, nanam, ginas Piolo, oh. Pangutan na nas Piolo. Ado. Lo. Lo karon. Usay, piulo mga di lolo. Lo. Lo. Tinuor yung dakpo ng mga gwapo nga maglaglaag ron. Ha? Ubay, uy. Ay, kumpiyansa kay Dakpon. Dakpon ang magwapong maglaglaag. Hapit no. Hapit no. Ay. May gani kay wakadak palo. Nga, kung saan pagdakop nila nga, bago pa magani kong nakalaya. Katuanan kay Kaloy. Katuanan kay Kaloy. Mao nga ikaw Noy Pidots. Ay taon kumpiyansa Noy. Kay pastilan. Gwapo na pagi ka. Oh. Pagkatag sa dinas diyan hindi. Ha? O sa to, mura di kay na kumdungog da. Ay. Pagkatag sa dinas. Bitaw bay, ay, gid kumpiyansa. Okay, bitaw nang nawat-nawalan ko. Mangutang, nagtasmas gani ko. mangutang Para sila. dili kayo ba nila makita ang akong pagkagwapo. Mangutang sa ni, mangutang. Ako bugay. Daan mo. Putali. Ay. Iparo ko man. Oo na ko no. Pero okay na. Why problema na? Bugas tayo mo, ha? Sa tayo mo, kulapo? Ay, kulapo. Ayaw na kula po. Ay, kulasa. Sa tayo mo, ha? Bugas. Bugas o kadi sardinas, ha? Sa dinas ako Noy. O niya kani imo alo. O sa tayo mo, lo? 5 kilo ko, 5 kilo. 5 kilo. Away problema. Bisag na po ba? Ay. Tinuod gid ang gwapo niya si Bay Pito. Ay. Kay kining gwapo ta, dili gyud ni sila na. Dili mga swapang kayo ba? Mga mangiluyon kayo, magyatagon sama nako ba? Tinuod yun na Noy. Ay, Piolo. Pilila sa kong miswa Noy Pidot. Ay, baya, no? Sige. Kadiyo ta? Bida. Am lingi sa ko eh. Kuyuan, hununta mo gawas ng bayay. Kadiyo kay, awa mi da plastic kay, mahadlo ko gawas kay, way plastic tirisod. Kadiyo, magkita ko plastic.
Ay, animal gid kay nito hana. Kay unsa man day Carla? Mauday nahurot ang tinda kay giulog-ulugan ang panuhak sa mga customer nga gwapo siya. Mo nang musigot tayo na utangon. Animal gid hana, oy, animal gid. O unsa di ay? Ay, nahibaw-an ako kay wa siya kahibaw nga nagbutang kog CCTV camera sa tindahan. Animal gyud hana gyud. Bantay lang Unsa di gid ay? ako, bantay lang gid nako. Aday, Oh. ibantay ko ka diyo sa tindahan, ha? Kay duka ko, tugo ka diyo. Ayaw katog, paglaba dito. Ay, duka man ko, katulgon man ko, malumos, minutas. Labhisa dito, ayaw pag tinapulan. Giduka, taon ko day, giduka. Oh, giduka. Saba di ay? Oh, Ako nalay laba na Carla, nak. Ha? Ha? Papahuwaya lang una na spidot. Kay na, madaot ang kagwapo, ana. Migwapo na raba unta na sa motoron nga saktos pahuway. Nayo na, misinaw nga naongo. Ah. Murag mihayag. Mihamis pagyud. Ah. Na milutaw sa mutang iyang kagwapo. Unya, imula ng palabhon. Nay. sige na lang, oy, okay na lang. Okay nga. Ako nalalaba. Pero matuos ako ka diyo, day, ha? Ay matug pag yun ay ka nga imo. Dili naman na akong bulingon hasta imo masad na. Naam kay imo diha. Ay, matuos. Pagkatulga lang na anak. Kay madaot ang kahamis bas paanit ana na yaping ana hamis kayo. Basta makuha nga na ganang tog. Mabati ng naong anak. Papahawaya lang na dito. Bebe, asa mang sabon? Kana. Naaraman di ay na. To anay sabon dito sa banyo. Sa may washing machine ako gibutang. Humani mo panglaba. Paglungag sad ha. Ako pag yung mag... Na, madaot ko kagwapo ni mo pidot. sige, day, pilaman ka baso ako long agon, day. Sambiliban ako ni mo pidot. Gwapo na ako gihan pa. Pagkaswerte sa akong anak. Day, unsa may sudano na to, day? Kay magluto lang sa ko. Nginiguman ako lungag, ha? Magluto, day ko. Andaman lang di ang luto unon kay maglaba ko, iniguman, magluto ko. Magluto di ko sudan, ha? Oh, Karon mituon na gukunak. nga unsa manay? Nga kanang bana ni mo, dili lang kay ulog-ulugan. Santulon pag yung nag-utok. Nanay ko. Mayo, may pidot. Mayo. Dini si Pidot. Si Carla ni. Unsa may ato? Ay, what is inoy pidot? Wa. Unsa day ato di ay? Mubayad mo sa inyong utang? Kadiyot ka akong pangitaon ng listahan. Nasa na ba to? Di ara ay. Kisay mo bayad? Kisa ay asa naman to sila? Mga wagtang man, kadali god. Muram na silag magician. Uy, mga wagtang lagkalit. Ay asa ka to sila? Sila mang yung tanan. Unsa, day? O lagi, nangawagtang silang tanan. Abi na kog mamayad, kay nag-abot man silang tanan. Ay pagpangita na ko sa listahan, kay ako silang giingnan nga mamayad mo, kadiyot ha, kay pangitaan akong listahan. Ay naunsang pagtanaw na kog balik nangawagtang man. Basig narito diya, day. Basig, wala ni mo makiti ba? Ha? Basilong to, kay init man kayo. Yan, bawang ka ng tinahan. Di makita. So, tungkol kay daghan, magkigipang bita yung matsirya. Imposible oy. Nanawag pagani ko pero wag yun itubag. Ay, sagdi lang, day. Mamalik na to. Dili manggod ba mahibong ta ba? Kay pag ingon na ko nga mamayad mo, nya gipangita na akong listahan. Kalit mang nangawa. Murag ang akong sabot ba dito sila mamayad? Kato mga tawhana, mangutang tog balik o kay gipaninglan man mo tong nangawa. O di ba? Tungod kay maoy nagbantay ako man. Di ba no? Ako nagbantay sa tindahan. Mao na nga wagtang silang tanan. O, posible sa na nga mao sa nahinungdan ka na. Diba di ay? Kay nga no di ay. Usa nila kalahi kung ako ang mubantay di ay pidot ha? Wa kay 6 appeal, day. Ah. Kabantay ka na, ha? Magbantay gini ka. Kinahanglan with smile, yun ka. Ah. Para dukok ang imong mga customer ba?
Hilom na smiles. Parehas na ako, pabdukot ang mga customer taon ko magbantay. Kaya ba man sila kung unsa ko mo smile, ha? Ano PR ba? Mao na importante, PR. Eh, PR sa imong mata. Oh, awa. Ha? Pakit-unti ka kung unsa ko mo entertain o mga customer, ha? Watch and learn. Hello, mga suki. Kumusta kayo dyan? How's your day? Ah, How's your day? Ha? Unsa man? Oy, ikaw, kulapo. Ikaw kini kulasa. oh. Noy Pidot, Oh. pila ganito akong utang, Noy? Ako sad ni Pidot. Pila gani akong utang nimo diha? Kuan kining Oh yeah. Pila pag yun ningoy buot ay. Kadiot ha, tagsa lang ha. Mahina ang kalaban. Mahina ang kalaban. Gwapo agad ni mo noy, uy. Ay. Hala, pakuha ako kusa para plite noy, bi. Paplite. Ha? Napkin. Napkin sa Makuha kuno, ako Noy. napkin, noy. Pliti ha. Imo i-pliti napkin ha. Problema. May problema day. Ay, mata. Ay na pag napkin. Suyo po. O sa gusto ni mo nga ako'y mo tao na imong napkin? Ikaw sa ako, Noy. Napupuyo niya ako na po. Kusog na bagi ka balibol. Galing yung gwapo siya, oy. Ikaw rin ko lapo nga bayoton niya kusog kay balibol ha. Ayo pag ana bay Pidot. Oy. Abi kay ayo ra kay sila nimo. Ang saban. Ha? Pagwapo. Lubong pa Buhay sa na ni. paron. Lubong pa sa paron. Sabi. Abi kay gwapo, gihangalan naman ka gwapo. Magpagwapo gid kag maayo. Ay Buhay na ni. Ay sabar ya piolo. Ayaw pagkapilo. Halo, ayaw lo. Ayo lo. Mauwaw lang tayo ninyo. Hinayan tingin nyo. Bisin ko dungong uban. Hinayan tingin nyo. Okay. Tinood man na noy pidot, oy. Okay. Halo, panda. Katong kuan dehang sa una. Kung wa pa to mabungkag, ikagud unta ipuli. Ay, sa laba ka diya. Ay, pagkida. Noy Pidot, Oh, anak ka ni karong sa badul ako mabayad sa akong Ay, utang ay. ni mo, Noy, ha? Daoy, mauwo dyan ko masulti. Basta gwapo kung kay Kasturya pa. Ay, problema po na isapa niya. Nga rin ko mo uwam taon, gay. Naunsa. Okay na, why problema? Problema po na. Karoon lang sa badawayad. Why problema? Ako sad Pidot. Sunod semana lang ko mo bayad ha. Ay nalang bayad. Why problema? Ay lang mo bayad. Di la bayad sige pakuamig bugas mi. Pakuamig dabi. 5 lang ka kilo. Hapon ito. Ako sa ni Pidot, makuha ko shampoo, Bing. Gwapo, ha? Kani, murag nindot kayo ni. Nay, kita mo anong napadol din eh. Sige na, Sige. Noy. Why problema? Kinsay kaingon? Kana. Tabagan ninyo. Why utang? Tabagan ninyo. Gikan ninyo, no? Wa pa gani mo kabayad sa inyong giutang, mangutang na sad mo usap. Sige, tabag. Ha, Wa pa inyo lang ganing ning usawa ulog-ulugan ng akong bana para pautangon mo ka mga bagag naong biya ninyo. Bayri sa mga utang ninyo kung dili mo gustong ipabarangay ta mo. Ano, Day. ahak na. Day, ayos mag-ana. Day, maluoy ta ni mga customer nga di mamaya do utang. Maluoy taon ka, day. Sukim ni nato, may So, ataw okay lagi sa mga mangutangay. Pero na sila kwarta, adtos lain mamalit. Ay, Ngigag ninyo sa. Papaulian na sila. O kinahanglan nga karong Sabado, bayran inyong mga utang ha. Kay ug di gani mag-abot as barangay, ipabarangay tamong tanan. oy, oy, maulit, oy, ayaw, mabangkrap rin na ilang. Sana mo mga guys! Oy, hello mga guys! Ulit na. Ay, ayaw, Noy, ayaw, Noy. Sos, karon pag yung makaklaro ni Pidot, bati adagdag mo. Oy, bayad. So, tabi. Bayad, oy! Wala po, bayad! Ay, ayaw, Mamaling ayaw, ka ayaw, yung tindahan, ayaw, oy. ayaw. Kanang laing tindahan. Kanang gwapo ang tindero. Ah. Ba't di minignaw ang tindero dito? Ano yati na ka? Tungod sa akong kalagot nga ilarang ulog-ulugan ng akong bana, aron sila makautang, ako lagi pangyaw-yawan, bahalag din nila bayran ang ilang utang, oy. Muna akong problema, kay kini akong bana mura man ni kuway buot. Ulu-uluhan kaayo. Kato mga nangutang, unsaon ko to, makihaton ako sila. Unsa may akong buhaton, ug di sila mamayad. Unsa man og kamo ang pasultihon. Carla. Ate Bres?
Okay, sino na to karong Si adlaw? Inday Carla, Ate Pres. Carla. Oh, Inday Carla, ako anda. Simple naman niya, ang iyang bana, Ate Pres, kanang dalira o lugulugan ba? Kanang ululuhan kay tawhana ba? Daghan kayong mga mangutang sila, ha? Pero, ingon siya, gwapo, ana, pautangon yun niya, Ate Pres, pautangon. Hatod ka, mahurot lang tinda nila. Karon gibantayan siya nga sa awa, pag katapusan, daghan, balik tong mga tao nga, mamayad sa utang, pag yun sa utang, gwapo kayo sa pagkuan yun, ay sos sakpan masing asawa Atris. Ate Pres, pagkasakop siyang asawa ngayon ana, ay giingnan sa si taon si iyang bana taon nga si Pidot. Bati kag naong anawa na. Nakigdigawas na yun ang natural nga naong Ginoo Pidot. Nga bati ko rin siyang naong. Mauni ang problema siyang asawa Ate Pres. Nga luluhan taon kayo iyang bana. Saon man niya nga, bahala na kuno gwa mamayad tong mga nakautang nila. Bahala to di sila mamayad basta di lang kuno tumubalik sa ilang pangutang taon. Pagyawiyawan niya Ate Pres tanan. Sa may buhaton niya ani. Budol siya, ana. Oh, mao na. Siyempre yung bana, ulog-ulugan. Oh, tinuod na. Ulog-ulugan kayo niya ato ni may na problema gyud siya ani Ate Pres na scam siya aning mga tao nga kuan nya kanang mga scam pagbantay san mo diya sa may Lourdes Parish sa kay dayon mga scam diya nga Oo, kanang magdulog tindahan. Na day mga kanang iro manduo. nagtabang dong na may kanang kuan Ate Pres ba kana bang budul-budul ba nga Lagi? ilaro nila ang kanang adtos kuop nabuhi kuop des punta unya nay mo gawas diya nga mga medyo idara na. Ila din budulon nga katultul ka niya na duha ka kapila na nagipakitang ni kuan ni Attorney Rufil Banyok sa programa Straight to the Point makita mo gyud na ninyo din bantayan gyud mo kaya nga kung maguwang sinang tiya Ate Pres gi kuanan gyud siya ni attempt na gyud ang katong mga mangluko kung sana mangilaray ba ay wa gyud kakuha kay maro sa na ko maguwang ni sibat na lang ang mga wa gyud sila nahimo mao na pagbantay gyud mo din ha. Bisan ka ng mga tindahan lan. Oh, Kanang mga tindahan, kuya, bantay ko na. Kaya na yan mo palit-palit. oo. Palit niya. Sukli niya. Sukli kana. Oh, kanang sukli nga siya. Woy, wa katong 1,000 to kung gihatag nimo. Nga ay mo Manang kita inyong sa bantayan. 1,000 nga nay si TV na yo. Kita kay kanay 100 ray mo gihatag. Oh, mao na pagbantay yun sa mga na. Nay mo palit nga, wa mo kaila. Kuan yun, kanang bantay yun. Bantay gyud mo. Ha, baora ni kaning mga tindahan nga kamo kani ilahay noon murag gilingaw-lingaw rin ang bana kay bisag nagtuwad ang iyang bana yung sa gwapuhan nimo no yung nagtubang nako bisag gatuwad siya gingnan nga gwapo iyarbi itong lubot at pres kita mo to gwapo ko no pastilan ilad rin gitaw na pres gadag mo 5 kilo. oh tagaan ana Makuha sus mo, forbida kita kilo, hastilan mao na diha iya lang problema ron pero ay ikaw de karla sakto na imong gibuhatay nga bantay gyud na imong bana din ha Di kung mao na siya na imong lang mo bantay sila. bantay. Oh, si Day Carla, ikaw na lang, Day. Mas maayo pa si mama ni mo. Ya, dili na Si to nanay ni mo. Pero si nanay ni mo, kapuyon sad. Lain, sa imo nang giingon Ate Pres, nga nakabantay kang tindahan sa una nga, magduka ka niya. Oo, eh. Ang paliton, piso ra. Ayo, palita kag kuan. Piso. Hindi, Palit akong sambag-sambag. Sus piso. Benjing Gustavo, sana. Tukod kay ka. Labad mo. Sa amin Katulgol kay ka, duka kay ka. Duka biyan yung bantay sa tindahan Ate Pres. Duka kay. Tinuod na. Tinuod na, duka kay. Labi na way mamalit. Oh, way mo malit, sos. Gawas na busy kas panok. Ya, sa muta na ng langaw, masiga na anas si mundungan. Ano to niya? Yayong. Magduka. Magduka ka. So, salamat kayo. Ana lang, hindi ka lang. Bantayin lang na yung bana. Ayaw na napabantaya. Ay, di na Nya papulistilan. katong mga kuan, o madag paninglan lang yun to. Kay lison kayo to. Puhunan man to, ha? Mao dyan. O, ipatawag to sa kapitan. Nya, pa sa ara sila. Bayad yun sila. Ay, lang na takatiko yung bana. Uruhan naman nila. Oh, so, ana na lang, hindi ka lang. Salamat sa iyo pabadangat ting atong tulumanon. Kuda ko ang puzzle tihon. Subscribe to Dramaturgo.